Mga walhon mao'y nagpasiugda sa pagpadakop no sa ICC ngadto ni Tatay Digong. Maayong adlaw na sab kanato mga kaistorya nining atong bag-o na sab nga vlog kabahin ni atong mga panghitabo no sa ato ang nasod mga kaistorya. Medyo karon ko nakita mga kaistorya nakoy nakita rin sa post sa Facebook ining report no sa SMNI kabahin ining usa sa mga rason ug usa sa mga hinungdan kung kinsa gyud ang nagpaluyo no niining pagsikop ni Tatay Digong ngadto sa ICC dito sa the Netherlands mga kaistorya. So kini nga post mga kaistorya karon lang ni nako nakita o medyo na siya ko mga kaistorya no kay sa ako lang pagduki-duki nini mga kaistorya di jud ko motuo no nga si Bongbong Marcos ang mao gyud hinungdan no og ipakuan gid nga sa mga katawhan nga sila ang administrasyon mo'y nagpasiugda no aron sa pagpadakop no ni kanhi Tatay Duterte mga kaistorya. So kini nga video mga kaistorya ato ning tagaan og reaction tungod kay medyo nasyaki ko og nakaingon ko nga sakto sa akong mga pagduda mga kaistorya tungod kay sa base sa atong pagduki-duki ako mang nakita usab dito nga si Trillanes gyud no mo'y usa sa haligi nga mo'y ni-issue ngadto file sa ICC mga kaistorya. Nya kini nga video mga kaistorya ato ning tagaan og pagtagad ato ning buhatan og reaction ug kamo sa mga kaistorya ug namoy mga reaction komentaryo kabahin ni atong mga panghitabo pinagi ni atong vlog Kaistorya TV. Pwede kamo mo comments mga kaistorya ug mahimo mga kaistorya dugang suporta sa ato ang mga ka-vloggers dinhi nga mga Bisaya mga kaistorya no. Pwede ka mo like, mo subscribe usab sa akong YouTube channel Kaistorya TV mga kaistorya. So atong padayon mga kaistorya no ato ning tagaan o reaction kining usa ka post sa ato ang friend sa Facebook mga kaistorya nga usab siya ka DDS supporters mga kaistorya. Apan base sa post medyo nakita ginato no ug unsa gini siya ka tinuod mga kaistorya ang pagdakop ang usa sa mga rason ang haligi nganong naghintua si Tatay Digong ngadto sa ICC mga kaistorya. So ato ning tan-awon nga video mga kaistorya no. Mao ni nga video. Matapos ang ginawang iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para i-turn over sa ICC sa The Hague, Netherlands, ay marami ngayon ang nagtataka kung may kaugnayan nga ba ang ICC sa mga makakaliwang grupo dito sa Pilipinas. Alamin natin sa report. So base sa iyang giingon sa Anchorman mga kaistorya no nga makakaliwang grupo o kaning gitawag sa Bisaya og mga rebelde mga kaistorya. So doon na gid no nga report nga sila gi kuno mga kaistorya ang hinungdan sa pagpasikop gyud ni Tatay Digong mga kaistorya atong padayonon. Ang ICC po was a creation of non-government organizations, mainly mga leftist, socialist-oriented, and communist sympathizers na naka-base sa Europe. Naniniwala ang dating kadre na si Jeffrey K. Erexelis na hindi lang dahil sa politika ang motibo ng iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kundi ang nasabing ahensya'y mayroon ding ugnayan sa mga makakaliwang grupo. The ICC is a political... So klaro mga kaistorya no mismo ang kanhi rebelde no si PPNPA nga mao si Jeffrey K. Erexelis no usa ka Ilonggo nga usa ka kanhi nga walhon mga kaistorya. So ang yang giingon nga kuan gyud kining ang walhon gi kuno hinungdan ang usa sa mga nagpadakop gyud ngadto sa ICC sa the Netherlands mga kaistorya. Apan sa dili pa mga kaistorya no ato sa ning tan-awon kining asa unsa ning Netherlands kay giingon man diri ni kay Jeffrey kay Erexelis nga ang Netherlands mao ang nasod no nga walhon mga kaistorya.
nya nako ikapakita usab niyo ka istorya diin ang kining pag adto no ni kining Joma season mga kaistorya. Kita side man ta nga mga kaistorya nga kini si Joma season o kini gitawag sa iyang tinuod nga pangan nga si Jose Maria season no, usa man gini siya ka founder sa Rebelde mga kaistorya. So kini giingon diri mga kaistorya na atong tan-aw diri sa Wikipedia nga si Jose Maria Canlas Sison, also known as Joma, was a Filipino writer, poet, and activist who founded and led the Communist Party of the Philippines, CPP, and added elements of Maoism to its philosophy, which would be known as national democracy. His ideology was formed by applying Marxism, Leninism, and Maoism to the history and circumstances of the Philippines. So mao ni siya dagway ni Jose Maria Sison no, gani sa pagpanahon pa ni Tatay Digong mga kaistorya, diin iya gyud gi-challenge no si kini si Joma nga papaulion gyud diri sa Pilipinas mga kaistorya. Apan unsa may connection ini atong gisgutan mga kaistorya kining ICC ganhi si ni Jose Maria Sison o Joma mga kaistorya. Atong nakita no nga ang ICC naa sa the Netherlands. Ya atong makita diri mga kaistorya no diri sa iyang profile din batong tanawon diri nga diri siya ang iyang nataw sa iyang pagkatao sa iyang personal details mga kaistorya no diri si Jose Maria Canlas Sison, February 8, 1939. So Kabugaw, Ilocos Sur, Commonwealth of the Philippines. Nya nasya sa Ilocos no nga nataw mga kaistorya. Ilocano po din siya mga kaistorya no. Nya namatay siya niadtong Disyembre 16, 2022 sa pangidaron nga 83 mga kaistorya. Nya asa mga kaistorya no? Utrecht, Netherlands. So nakita nato mga kaistorya nga base sa report sa CMNI nga sulti no ni Jeffrey Silis nga kanhi rebelde sa mga kaistorya nga ang Netherlands, ang Utrecht, Netherlands diin himutang ang ICC mao gyud ay usab ang lugar ang nasod nga sentro sa mga walhon nga grupo mga kaistorya. Diin kini si Joma no Sison didto natago ug gani didto sab siya namatay mga kaistorya niadtong Disyembre 16, 2022. So hao mga kaistorya no nga ang kini gidayeng pagsikop ni Tatay Digong nga din kining ICC mao gidayeng gipugos gini siya og kuan kay kontra gini si ang kini mga walhon ni Tatay Digong mga kaistorya. So base sa report mga kaistorya atong tiwason no tiwason atong tan-aw ning report mga kaistorya. So therefore, ang kanyang simpatya ay papunta sa mga kaliwa. Isa sa naging patunay ni Celis ay ang abogadang si Attorney Cristina Conte na ayon pa kay Celis, Si Attorney Cristina Conte po ay hindi ordinaryong abogada. Yes. Abogada po siya ng Communist Party of the Philippines at ang kanyang operation ay para ipagtanggol ang NPA at ang NDF. At ang kanyang grupo ay pinapangalanan na NUPL, National Union of Patakas Lawyers. Patakas. Kasi tagapagpatakas. So klaro mga kaistorya no unsay giingon niya mga kaistorya kini si Jeffrey Silis mga kaistorya kanhi rebelde. So kini day si Attorney Cristina Conte mga kaistorya mao ang ICC lawyer din siya gid ang gikuha no. So no dali connection niya unsa man ni si kinsa man ni si Attorney Cristina Conte mga kaistorya. So base sa giingon ni Jeffrey Silis siya mao ang founder sa CUPL o National Union Patakas Lawyers no. So pasabot din ingon ni Jeffrey Silis mga kaistorya mao ni gitawag og National Union Patakas Lawyers tungod kay siya gid no ang mga badakpan sa mga rebelde siya iyang pagawason mga kaistorya no. So walhon gid siya mga kaistorya. So ato sa ning tan-awon kung unsa iyang profile kini si Attorney Cristina Conte ug unsa po ni siya mga kaistorya. So diri mga kaistorya no ato mabasa nga si Cristina Conte is a Filipino lawyer and activist. So aktivista mga kaistorya. So word nga activist mawalhon na siya mga kaistorya no. She is known as a human rights advocate who helped prosecute Major General Jovito Palparan who was accused of kidnapping University of the Philippines students Karen Impino and Sherlyn Cadapan. So grabe kay siya mga kaistorya no iyang labanan gyud ang mga sayop no nga binuhatan no din usa ka kidnapping mga kaistorya.
So she also known as one of the lawyers who are actively helping the International Criminal Court ICC in its probe of alleged crimes against humanity committing during the Philippine drug war. So bag-o rin ni siya, no? 7 months rin ni siya nga gi-upload sa internet mga kaistorya dinhi sa internet mga kaistorya. So mao ni siya nga ang iyahang profile mga kaistorya kini si Attorney Cristina Kunti day usa gid siya sa abogado nga gikuha gyud no sa ICC do diin usa gid siya kawalhon mga kaistorya, no? So nahaom gid ni siya mga kaistorya tungod kay ang kini giding nagpasiugda gid ani no ang nangu gid aning pagkuha gid ni Tatay Digong ang mga rebelde gid mga kaistorya ato ginakita no base usab sa report dinhi sa SMNI kini si Jeffrey ka Eric Silis mga kaistorya. So atong tiwason yang interview mga kaistorya no. Ang kanyang grupo ay pinapangalanan na NUPL, National Union of Patakas Lawyers. Patakas. Kasi tagapagpatakas ng NPA ang grupong ito. Yung pala. Created by CPP purposely. Sa dinami-daming lawyers na matitino, magagaling at matatalino kumpara sa kanya, ba't siya ang pinili ng ICC as legal counsel of the ICC in the Philippines? Kasi? Di ba? Kasi recommended siya ng Central Committee International So klaro og tin-aw kayo mga kaistorya no. Grabe kay mga kaistorya ning atong gi-vlog karon bahin ining pagdakop gyud no. So nakita nato mga kaistorya nga mao day kini si Attorney Cristina Kunti mao gyud kini gikuha sa ICC tungod kay siya connection gyud no. Doon lagi siya connection sa kaning mga walhon nga grupo mga kaistorya. So natubag na gini atong mga kahibong og kining ato sa kababayan no tungod kay aksyon putag kabalaka sa nining atong mga kabayan mga kaistorya tungod kay ang administrasyon ni Bongbong Marcos no, karon hinuon ang napasanginlan apan base sa report no. So ang mga walhon gid ay mga kaistorya mao'y nagpasiugda nining pagdako pagkuha palarga ngadto sa ICC ni Tatay Digong mga kaistorya. No atong tiwason yang sulti mga kaistorya kay nindot kayo nga report mga kaistorya aron sa pagpalamdag, pagpatin-aw kung unsay hinungdan gyud sa nagpaluyo nini pagdakop ni Tatay Digong ngadto sa ICC mga kaistorya. ng Central Committee International Department ng Communist Party na nakabase sa the Utrecht, Netherlands. Kaya naman ni Celis, hindi lang ang Marcos at Romualdez ang nakinabang sa iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. The biggest winner dito po sa isang napakalaking pagtataksil at pakikipagkonsabahan ay ang CPP, NPA, NDF. That is the reason nationwide sila ay kumikilos at nagpapalakpak para magparada sa pagbubunyi sa nangyaring pagkadukot at iligal na pagkakadetini kay Pangulong Duterte. Matatandaan kumalas ang bansang Pilipinas sa International Criminal So klaro kay mga istorya no. Sila gid ay gid rason nga nagpasiugda gid sa pagkuha ni Tatay Digong og pagpasikop ngadto sa ICC tungod nining mga grupuha. Gani nakita sa kining research nila nga nagpakpak gid sila naghugyaw gid sila usa niini nga mao si Trillanes mga kaistorya no atong nakita sa social media nga ni-post gid siya nga bayran kuno ni Tatay Digong ang ihang mga salaod kay mao day rason tungod kay kontra man si Tatay Digong sa mga rebelde mga kaistorya. So mao rin ka istorya no atong gihatag kaninyo nga vlog karon nga adlaw o hinaut pa ko usab mga kaistorya ug dunay dugang suporta sa atong may nga vlog nga Bisaya kabahin ni atong mga reaksyon nga atong paghimuon dinhi sa social media mga kaistorya. Ug dinhi la ko taman mga kaistorya may adlaw.